Radio Kagambana Live Report. Gilauman nga wala na'y madugang sa kasamtangang natala nga dinggi cases sa dakbayan sa Osamis. Human makita sa talaan sa Osamis City Health Office nga nagagamay na ang ihap sa mga pasyente sa dinggi sa mga balay tambalanan. Subay sa pinakaulahing talaan ni adtong September 10, 2024, walay natalang bag-ong kaso sa dinggi ug tulo na lamang ka pasyente ang nagpabilin pa sa balay tambalanan. Sa kasamtangang mukabat sa 484 ang kinatibuk-ang ihap sa kaso sa dinggi sa dakbayan sa Osamis sugod ni atong bulan sa Enero 2024. Gikan sa maong ihap mukabat sa 474 ang naka-recover samtang 7 ang nakabsan sa kinabuhi. Kalabot ni ini nagpadayon ang paningkamot sa mga barangay sa dakbayan sa pagpanglimpyo sa ilang palibot aron mawala ang lugar nga sagad itlugan sa mga lamok nga nagdala sa dinggi dungan sa padayong pagsunod sa 4S strategy. Nasayran nga ang 4S strategy mao'y gihingusgan karon sa Department of Health nga gilangkuban sa search and destroy, secure self-protection, seek early consultation ug support fogging in outbreak areas. Tungod ni ini padayon ang gihimong pag-eksamin sa mga barangay sa makuhang waya-waya sa ilang lugar ngadto sa Osamis City Health Office. Migawas nga nagpabiling positibo sa dinggi ang mga waya-waya nga gipa-eksamin niadtong September 10 ang gikan sa Bacolod, Maningkol, Mintiring, Kapukaw P, San Antonio ug Bagakay. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9 Noel Orinyo Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.